Annyeonghaseyo, kumusta naman dia? Anak ko diri sa palay di tayan kay mukhaon ako dia. Uy, lami kayo. Pwede nagluto siya baki dia. Tapos napag-imig luto dia. Luto mig pasayan. Perting lang sa pasayan dia. Hoy, lami kayo. Pagkita dia. Lami kayo. Tapos napag-imig cake dia. Lami kayo. Salamat kayo kay nakakaon mig lami. Ting lami yan, lami kis katana ba? Hello? Penting lami yan eh. Oy, lami kayo. Pangadto na mo din sa palay ni Tayan, perting lami sa mga pagkaon rin. Wow. Nakita na kung sudan mo sa inyo Kala nga, giluto na namang patutin. Itong anak sa pato. Di pa, lami kayo. Kamsahamnida. Di pa, lami kayo. Kamsahamnida.